Normal ang adunay simbahan sa nagkainday dapit din sa Sugbo. Apan ang makapatinga kung ang mao mga simbahan galinya lang sa usa ka lugar. Kini gitutukan ni Chona Carrion sa iyang RTV Presence. Katungod sa matag usa ka tawo nga mopili og relihiyon, gani ana agyud kini sa atong Batakang Balaod. Sa 22 ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay, dinhi sa barangay Kansohong makita ang labing daghang simbahan sa mga nagkalain-laing relihiyon. Gani kung magsubay lang ka sa Garcia Street sa maong barangay, naglinya ang mga simbahan. Simbahang Katoliko, Aglipay, Born Again Christian, Iglesia ni Cristo, Protestante ug uban pa. Ang Kansohong adunay gibanabanang 16,000 nga population. Gani si Kansohong Barangay Kapitan Vicente Oberes naglisod sa pagpasabot nganong sa ilang barangay daghang mga simbahan sa nagkalain-laing relihiyon. Daan na gid sila nga daghana na naslatanan. Baka sa religion nga naman dahil sa mga amot, mga denisyon. Nagtuo si Oberes nga subay kini sa kagawasan sa matag usa sa pagpili sa ilang tuhuan. Way nakitang suliran si Oberes nga usa ka lay minister, basta lang dili mangitagubot ang mga relihiyon. Alang sa kapitan, dili relihiyon ang makaluwas sa tao apan ang iyang hugot nga pagtuo sa Dios. Importante nga mga magsunod kita sa kabutuan sa Ginoo. Naglisod usab pagpasabot ang mga mulupyo sa barangay Kansohong nganong daghang simbahan sa ilang barangay. Apan alang sa uban nga mas maayong daghan aron mas daghan silang kapilian. Ang importante nga wa lang untay dautay sa tagsa-tagsa ka relihiyon. Ug unsay ilang gifeel nga good for them, okay. Pero di lang ka manaot sa imong other kuan. Never do that. Depende po tingali na ma'am sa tao. Ug asa sila nga gusto. Kay ug kanang Katoliko ka nga namat-ani mo kahayag, Katoliko jud ka. Di lang ta manghilabot. O kay bati man sa kay nang manghilabot kay lain. Ang imong gibarugan no sa imong kamatya pa kuanan. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carrion ug kini ang akong short docu.